Kay balo ba mo nga nganong nalunod si Pedro sa dihang nilakaw siya padung ni Hesus tungod kini sa iyang kahadlok, ug siya nahadlok maong siya nalunod. Kini nahitabo sa dihang tunga-tunga na sila sa laod ug usa ka bangis nga unos miabot og sila nang hadlok nga sila malunod. Ug sa dihang may nakita sila nga tao, ang ilang pagtuo kini usa ka espiritu, di ay kadto mao to si Hesus. Ug sa dihang pagkakita ni Pedro, niingon siya kang Hesus, muanha ako Ginoo. Ug si Pedro naglakaw gayud diha sa tubig ngadto ni Hesus. Pero pagkakita niya sa balod nga kusog kaayo, dagko kaayo, nahadlok siya, mao'y midaot siyang pagtuo ug misugod siya pagkaunlod. So mao to kaning atong pagduha-duha, kaning atong kahadlok mao'y maka pildi na to. So mao na tong verse of the day sa Mateo 14 versikulo 29 hangtod 30. So that's our verse for today.